kaluyan ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod ang mga utang ug ang among kalapasan intan papasa ug ayaw sa ngalan ni Jesus ang maluluwas isang pitakaroon among amahan Ginoong Dios kaluyan ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami Kristo kaluy kami Ginoo kaluy kami Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo. Nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo, o pagbuhat sa kaluoy. Anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon sa ang among kaubos o gitugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan o kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Abuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises maoy nag-atiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Hetro, ang pari sa Midian. Usa ni anak kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga naggikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit
apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Duolon ko o susihon ko kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga minduol siya, mingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan. Muesas, siya mitubag. Unsa man, ang Dios miingon, ayaw pagduol, hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Diyos sa imong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Busa, gitabunan ni Moises ang iyang nawong, kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos, busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon ug sa mga Hibusihanon. Si Moises miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo ug mangutana sila kanako, kinsa may iyang ngalan? Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moises, ako, mao ako, ingna ang mga Israelita. Si ako, mao ang nagpadala kanako, nganhi kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Diyos sa inyong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluloy-on. Ang Ginoo maayo ug maluloy-on. Dayga ang Ginoo ug kalagpo, tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo ug kalagpo, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo O maayo
Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayon niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoong maayo. Ang Ginoo nagalig-on sa kataro ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay masuko ug puno sa kaayo. Kay maingon nga ang langit hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo o maluluyon. Ginutlog gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigulangan nga mikuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod ug milatas sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon, pan nga espirituhanon, ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nag-inom man sila sa espirituhanong bato, nga mikuyog kanila. O kadtong batuha, mao si Kristo. Apan bisan pa ni ana, wala kahimot sa Dios ang kadaghanan nila. Busa, gilaglag sila o gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanang mga pasidaan kanato, aron dili kita magtinguhag daotang mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod ni ini. Kining tanan nahitabo kanila, ingon nga panig-ing na nato. Apan gisulat kini aron makakaton kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagdaig
Suli ang iyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana, usab kanimo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Jesus, mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato, samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa atong kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni adtong 18 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Ipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya, misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tao nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tanawara, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga ning kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan, bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasag di una, sir. Bisan niining tuiga na lamang, kay akong libutan og kubkub ang punuan, o gunya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan, kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Natoy managtiayon nga ang bana na sakit, unya ang asawa hilabihan niyang kahadlok, no? Kay lagi nagkomatos man, no? Para niya unsa kaha ang mahitabo, no? Kay lagi dito man ang iyang bana sa laing nasod, no? O dito sila sa laing nasod, no? Unsa kay mahitabo niini, unsa o kanina mo pagpauli, no? Lisod kay para niya, no? Nya giingnan sila tagaan sila 5 kaadlaw, no? Nga tagal, no? Nga mag-ventilator after 5 days kinahanglan nga kuhaon ang ventilator kay kundili di na gid siya makaginhawa sa iya lamang kaugalingon, no? So ikatulong adlaw pagtangtang og suway sa ventilator, ni-react, no? Nagpunga-punga, naglisod og ginhawa, no? So gibalik. Sa ikaupat ka adlaw, mo gihapon, no? Grabe ang ilang pag-ampo, no? Unya, pag ikalima ka adlaw, nakaginhawa siya sa iya lamang kaugalingon, no? Doon nagyapi oxygen pero wala na yung makina, no? Unya, pag istorya niya niini, nakaingon siya nga, pinangga yung kus Ginoo. Nga doon ay nangutanan niya, kung pananglitan, sa ikaw, 5 kaadlaw namatay pa imong bana, makaingon ka kaghihapon nga, pinangga ka sa Ginoo? O sa katingog, no?
asa man dapit nga kita makaingon nga duna patay paglaom. Kung humana ang higayon, makaingon ta nga wa yung ko kawading paglaom. Oo, kay success story man, no, na nilampos man ka. Apan, kung pananglitan, ang imong na tagamtaman kapildihan lamang, kanus amang ka musugod og mahay sa Ginoo, no? Lisod ka ni siya tubagon ang tunan na ka sa maong kahimtang, no? Pero doon na sa iniingon, no, nga diay higayon nga nasunugan mi unya nahurutan na namong mga butang, no? Pero wa gyud ko naabot sa punto nga gamahay ko sa Ginoo. No? Wa gyud sa mayon nga gamahay ko sa Ginoo kay naninguha gyud sila nga mabalik sa naanda nilang kinabuhi unya daghan pud ang nitabang, no? Usahay ang pagpangga sa Ginoo nga atong gipaabot kana magong sumala sa atong gusto nga mahitabo sa atong kaugalingon, mahitabo sa atong kinabuhi. Muna nga makaingon ta nga wa ta panggaan sa Ginoo, no? Pero sa tinud-anay ang pagpangga sa Ginoo mahimo nga sa pamaagi nga dili nato kabubuton o dili sumala sa atong gusto nga mahitabo, no? Ang mga Israelita, no? Yun sa man sila pagpangga sa Dios. Sa unang pagbasa ato nadungog nga si Moises misaka sa bukid sa Sinai, no? Ngayon nakita na ay kahoy nga nagdilaab pero wa masunog. Doon ay kayo, no? Nagkalayo, the burning bush. Yang giduol, no? Unya iyang na hibawaan nga ang maudi ay kayo, no? Mao ang Diyos, no? Ang presensya sa Diyos. Unya giingnan si Moises nga ipadala ko ikaw ngadto sa imong katawhan, no? Ang mga Israelita pahibaw sila nga sila pinangga sa Dios, no? Atong nahibaw ano nga si Moises kitagaan sa 10 ka sugo, no? Apan pagbalik ni Moises unsa may nahitabo, ang mga tao naghimog ilang Dios sa Dios. Ano man, wa sila kapaabot ug unsay resulta sa pag-adto ni Moises sa bukid. Apan si Moises sa iyang pag-adto sa bukid, no? Iyang na sinati, no? Iyang na-experience ang presensya sa Dios, no? Muni siya ang paghulagway unsa di ay ang pag-ampo. Ang pag-ampo susama sa nahitabo ni Moises misaka sa bukid, mibiya sa mga adlaw-adlaw aging buhaton, unya mihimamat sa Dios. Unya diha sa paghimamat iyang nadawat ang misyon o buluhaton nga gihatag sa Dios kaniya, no? So prayer is an encounter with God. No? Sinugdanan lamang na, no? Pag-abot ni Moises balik sa iyang katawhan, na problema siya. Kaya ang mga tao nagkagubot naman, no? Karon, mangutana ba si Moises, pinangga ba ko nimo Ginoo? Kaayo pa sa itong istorya, karon imo naman sa kong gilisod-lisod. Pero wa na mahitabo, no? Gani, ipahinumduman ta sa ikaduhang pagbasa nga, ang Diyos nag-atiman sa iyang katawhan ang Israel, no? Ipahinumduman ta sa unsay nahitabo dito sa disyerto, no? Ang mga tao, sayod sila, nga gitabangan sila sa Diyos, nga maluwas gikan sa ilang kaulipnan, nakalabang sila sa dagat, nakadawat sila og mana matag adlaw, apan nagbagulbol gihapon. Kay lagi wa mahitabo ang gusto nilang mahitabo. Wa na ba sila panggaas Ginoo? Para nila daw gibiyaan sila sa Ginoo. Pero wa nila makita nga ang unta angay nilang hinumduman, no? Nga sila naa sa kamingawan aron maka-focus sila sama sa nihitabo ni Moises sa presensya sa Dios, no? Noon ta ilang mahimamat ang Dios dito, pero doon naman sila expectation, mutoy nahitabo. Muna sa Ebanghelyo, ang mga tao nag-expect po, no? Muna nilang panguna-una, nga kung nag-antos gani ka, ikastigo ka sa Ginoo.
Una nangutan na si Jesus, unsa man yung pagtuo, kadto na nga matay sa aksidente. Mas makasasa pa ba sila kay kaninyo? Gikastigo ba sila sa Ginoo? Wa ba sila panggaa? Okay mo man atong gustong mahitabo o mo ni atong gipaambot sa Ginoo, no? Bumitaw nga lisod kay pangutanon kun panalitan. Ma'am, ang imong bana namatay pa bisan sa kahugot sa imong pagampo. Makaingon baka nga pinangga gyapon ka sa Ginoo. Murag lisod, no? Ngano man wa man mahitabo tungod sa gusto niyang mahitabo. Apan dunay lain sa nga managtiayo, no? Nga ang bana mao pod na sakit sa iyahang pagtrabaho sa barko. Tungod sa maong pag-stroke, ipadala og balik sa Pilipinas, buhi pero di na makatrabaho. Nag-uulog mayo ang bana. Nawala na sa paglaom kay unsaon naman lang iya pagpanginabuhi. Pero may na silang pagkabutang. No? Pangutan na, pinangga ba siya sa Ginoo o dili? No? Apan anang sa iyang kapikas, nung asawa nakita niya nga, ang iyang pagpauli sa iyang bana din maoy kay gayunan nga makahiusa o masuod sila diha sa pamilya. No? Wa siya malipay nga nasakit iyang bana, pero bisan man kung nasakit, anaag hapoy kahigayon, nahimo ning kahigayunan nga sila masuod diha sa ilang pamilya. No? Muto ang iyang paglaom, no? Nga, bisan sa kalisod sa iyang kahimtang nga daw makamahay na kas Ginoo, pero nakita niya nga dunay lain nga plano ang Ginoo nila. No? Wa siya kawadi sa paglaom. Muni ang iyang ipakita nga kahayag diha sa iyang panaw. No? Muna nga ato makita sa Ebanghelyo nga diha sa pag-ingon sa tagiya sa parasan nga ipaputol na ang kahoy igera kay wa mamunga. Ang hardinero nihatag og paglaom. Tagaan na tugod sa katuig, sir. Tagaan na tugod sa katuig. Basin pa di ay. Atong abunuhag maayo, mamunga ni siya. Doon na po'y paglaom. Pero doon na po'y deadline. No? Doon na ito'y paglaom po, doon na deadline. Usa na lang katuig. No? Muna nga diha sa atong kahimtang dahil sa kinabuhi, bisan to doon na tayo paglaom, mapan, doon na tayo deadline. Unsa may pasabot sa deadline? Nga kinahanglan, nga sa atong pag-ampo, dili lang ta nga mo himamat sa Dios, kung dili mudawat ta sa buluhaton nga gihatag niya nato, usbo na to atong kinabuhi. Mo manisugdanan sa pagkamabungahon. Unsa may giusab nato sa atong kinabuhi, nga atong mapakita sa Ginoo nga ang atong pag-ilani diha sa pag-ampo, nakapabulahan sa atong isig kaingon. No? How has it changed our relationship with others? No? May mga butang nga lisod, buhaton, tungod kay di suma sa atong gustong mahitabo. No? Dili sayon, no? Ang relationships. No? Sa pag-COVID bitaw, no? Mapugos na og puyo sa kabalay. Nindot pagsugod. No? Mabot ang panahon nga murag pulaan naman mo tanaw sa usag-usa. Pero mabot ang higayon nga ma-appreciate ninyo, no? Ang inyong presence. No? Kung saan man nato pag-transition. No? Muni dinhi ang hagit nga itong ginawat panahon sa Kwaresma. Nga kita aniya sa panahon sa pagpuasa, pagpenitensya, aron atong ma-focus ang atong atensyon sa presensya sa Dios atong kinabuhi, sama sa nahitabo sa kinabuhi ni Moises. Nindot ang iyang kasinatian sa bukid, lisod ang iyang kasinatian pagbalik niya. Apan, wa niya pakyasa ang Dios kay siya nahimo nga tigpamaba sa kabubuton sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Ug siya gipanalanginan o giubanan sa Dios aron mahimong pangulo sa iyang katawhan. No? Nindot unta nga sa susamang pagkaagi, no? Nakatunta unsaon nato pagdawat sa kabubuton sa Dios aron nga bisan kun di nato makabot og madawat ang atong gusto, makaingon ta nga pinangga gihapon ta sa Ginoo, nagatiman gihapon siya kanato. Lagi ang hagit mao ang pag-aninaw o pagsusi unsa kaha ang grasya nga atong nadawat. Ang unta nato ning pasalamatan
Bisan man kunwa nato madawat ang atong gusto, apan di nato hikalimtan nga daghan nga gihatag sa Dios nato nga atong gikinahanglan bisan man kung kini wala pa nato pangayua gikan kaniya. Hatagan unta kita sa maong focus, no, panahon nining Kwaresma aron atong mas matugkad pa ang kahulugan sa iyang pag-anto sa krus ug atong matagamtam ang kahulugan sa iyang pagkabanhaw. Hinaot pa unta. Manindog palihog o karon atong ampuon ang kredo sa mga apostoles. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dinto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangup kita ngadto sa Ginoo, mangayo sa tanan nga atong gikinahanglan aron magmatinud-anon kita sa buhat sa pagkabig. Inulsulan ug basulan ang tanan nga magpahimulag kanato gikan sa Dios. Moingon kita, mapo ang urong Amahan, kaluy kami. Mapo ang urong Amahan, kaluy kami. Nga ang tibuok simbahan, musunod kang Kristo, ang tinubdan sa kadasig ug kalig-on, alang kanila nga buot makabig ug magbag-o. Magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, kaluy kami. Nga sila nga nangandam nga modawat sa mga sakramento, sa hingpit, mamahimong abli sa Dios ng grasya o gugma. Magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, Urong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga tigpanday o mga balaod, maghago aron matukod o mapanalipdan ang dignidad o ang kaangayan sa mga kababayanan dinha sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos, ang mga nagmingaw, o ang mga nagbangutan, bahupay pinaagi sa makaalim nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, kaluy kami. Nga imo untang isipon, nga takos umapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay nga matuuhon, makadangat na sa langit ng puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, kaluy kami. Diyos among Amahan, sa imong gugma, patalinghugi ang among mga pag-ampo, ug ituboy ang among mga kasing-kasing uban sa kasiguruan sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta. Sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw, niining among sakripisyo. Kami nga nag-ampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab
sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Paanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini mao'y makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sana sa kahit saan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo na lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhat siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami
nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon, nagamo ikaw imayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, ang tod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan at gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa itong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangtunan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Pero sa Diyos nga nagawag sa mga sala, sa kalimutan, kaluy kami. Pero sa Diyos nga nagawag sa mga sala, sa kalimutan, kaloy kami. Pero sa Diyos nga nagawag sa mga sala, sa kalimutan, atagi kami sa Ngayon soon, maong kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon. Ug nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo na kining among gihimo pinaagi ni ining sakramento. Matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo.